As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan, samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanino. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod ang ato sang mga kalihukan karon nga Holy Week ug sa tibuok simbahan nga magmalampuson unta ug ang ato usab nga mga benefactors and donors hatagan unta sila sa mga grasya nga ilang ikinahanglan labi na gyud ang atong mga kaigsuonan nga nagsigig palit sa atong mga slots para sa atong project ug sa atong mga kalihukan dinhi sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nga tunhay o makagagahom, itugot nga magasaulog unta kami sa mga misteryo sa pagpasakit sa among Ginoo, sa ingon nga mahimo kami nga angay pagdawat sa imong pasaylo o kaluoy. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pamati kanako o kapuluan, o patalinghog, kamong katawhan nga atua sa layo. Gipili ako sa Ginoo, didto pa sa tiyan sa akong inahan. Gihatagan ako niya sa akong ngalan. Gihimo niya ang akong dila, sama sa usa ka hait nga espada. Gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa ka talinis nga odyong o gitaguan ako niya diha sa iyang sudlanag panak. O giingnan ako niya, Israel, sulugoon ko ikaw, o pasidunggan ako tungod kanimo. Apan miingon ako, kawang lamang ang akong kahago. Gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan. Apan siya ang muhatag kanako gustisya, ug ang muganti kanako. Sa wala pagani ako mataw, gipili na ako sa Ginoo, aron pagtigom sa nagkatibulaag nga katawhan sa Israel. Gipasidunggan ako niya ug gihatagag gahom. Miingon ang Ginoo kanako, may mas dako pang buluhaton nga akong ipabuhat kanimo, aron pagpatunhay sa mga banay ni Israel,
ug sa pagpahiuli sa nasalin niya. O himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran, aron ang akong kaluwasan, mudangat sa kinasuukan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awitan ko ang imong kaluwasan. Awitan ko ang imong kaluwasan. Kanimo o Ginoo nagadangop ako, ayaw gayud itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwas ako, ug palingkawas ako. Ipaabong ang imong dunggan kanako, ug tubaga ako. Awitan ko ang imong kaluwasan. Pagpakahimong akong matuod nga dalang panan. Usa ka kuta nga manalipod kanako. Kay kaman ng akong bato ug akong kuta. O Diyos ko, luwas sa ako sa kamot sa daotan. Awitan ko ang imong kaluwasan. Kay ikaw ang akong kalauman, o Ginoo. Ang akong gisaligan, o Dios, gikan sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako, sukad sa akong pagkatao. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Awitan ko ang imong kaluwasan. Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Nasubo si Jesus pag-ayo og miingon sa walay lipod-lipod ngadto sa iyang mga tinun-an. Sultihan ko kamo, usa kaninyo magbudhi kanako. Nagtinan-away ang mga tinun-an og nahibulong pag-ayo kung kinsa kaha ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus naglingkod tupad kaniya.
Si Simon Pedro misinyas kaniya og miingon, pangutan-a sa Hesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Busa, ang maong tinun-an, midip-ig kang Hesus og nangutana, kinsa man siya Ginoo. Sa Hesus mitubag, ituslob ko ang paan sa panaksan ug ihatag ko sa magbudhi kanako. Busa mikuha siyag paan ug ituslob niya kini sa panaksan ug ihatag kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Judas sa paan, si Satanas misulod kaniya. Miingon kaniya sa Hesus, buhata dayon ang buot mong buhaton. Walay usa ni adtong didto sa kananan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Hesus kang Judas. O sanglit si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta, pipila sa mga tinun-an naghuna-huna nga gipalakaw siya ni Hesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa pangilin o kaha may ipahatag si Hesus ngadto sa mga kabus. Gidawat ni Judas ang paan ug midali siya pagula, gabi kadto. Sa nakalakaw na si Judas, miingon si Hesus, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kun ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao o kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Si Simon Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa ka man moadto? Si Hesus mitubag, dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan, apan makaadto kara unya. Si Pedro nangutana, Ginoo, nganong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako pagpakamatay alang kanimo? Si Hesus mitubag, andam ka bagayod pagpakamatay alang kanako? Sultihan ko ikaw, sa dili pamutok tugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. So mga igsoon, ang Ebanghelyo nagpakita nga si Hesus nasayod gyud sa kasing-kasing sa tao. Bisan pag dili gyud mahibaw-an nato, nahibaw-an na nas Ginoo. Muna nga si Hesus nahibaw ng daan nga si Judas determinado gyud nga mobudhi niya. Kuha na gyud ba kanang wa na sa Tagalog pa nabuo na hingpit na ang iyang desisyon nga ibaligya na niya si Hesus. Nya giatol pagid niya pagbaligya niya tong panahon nga magsaulog sila pista. Lisod kay na magsaulog kag pista bago ra batang kasaulog og pista, no? Pastilag na nakadesisyon nga ibaligya ako. Nya atlon gyud kog patay inig pista ba? Mao man to si Hesus. Bispiras sa ilang pista, dako kayong pista sa mga Hudiyo, muna'y kinadak ang pista kada tuig murag og sa ato na murag nagpistag Santo Niño. Nya bispiras ni ana diin ang mga tao ni hugop na gyud ngadto padong sa templo, gipatay si Hesus. Nya si Hesus nahibaw ani, nagsaulog po siya sa pista. Motong nanihapon sila, ana. Ya, patay na din siya to.
O kamo pakahaingon ana nga nasayod na mong daan nga kining tawhana mo ni mo patay nimo. Unsa man, mulikay ka o imo siyang ikuyog? Kanang nahibaw na jud ka ba nga mao na gina iyang plano, patyo na gyud kaniya, mukuyog kaniya o mulikay? Kinsa dinhi ang moingon mukuyog ko? Tasa kamot. Kinsa moingon nga mulikay ko klaro kay mga naong ninyo. Bisag ako tingali kaning sakristan og mao ni mopatay na ako yung papulian adto pa lang dito ako na nang ingno nga ay napariya kay nakahibaw ko na informer nako nga ni anhin ng sakristana kay panahos misa patyon ko ana. May kay di man sa tingali ang naong ani mo ra magbuutan. Ano? Unya, mao na siya pero si Jesus wa mo likay. Iya pa hinuong tagaag pagkaon. Before nilakaw si Judas, finally, si Kristo nakig-share paniyag kaon. Ngano kang gibuhat man ni Jesus? Kaybaw mo? Nganong iyaning gibuhat? Tungod kay? Wa ko kaybaw. Nagsige magud siyang tudlo. Sige siyang tudlo ba nga ingon siya. Buntuga ang dautan pinaagi sa maayo. Conquer evil by doing good. Ug mao na siya ang tinuod na gubat aning kalibutana. Ang gubat between good and evil. Kung kita mo pili ta nga kita alayon arita sa mura ba sa kanin politika ba di ba na may partido nos politika kamo kaysa mura inyong mutaran na depende secret ana og ari ka makig-alayon sa usa ka partido padanglitan the good party just non nga partido ayaw gyud itugot nga ang imong kinaiya mapariha adtong tua sa pikas katong evil party. Unya karon kung mag-abot mo unsa may kinaiya sa evil, iyang patyon ang iyang kontra. Kinaiya gina sa kanaganing dautan nga ang iyang kontra iyang patyon. Unsa may kinaiya sa maayo? Ang kinaiya gid sa buotan ba? Higugmaon ang iyang kontra. Di karon kamo asa man mo ron nga partido, diri mo sa good or diri mo sa evil? Good. Kinsa dinhi ang naapil sa partido ni Jesus nga good party? Taas. Minister ang mga apostolit ay taas as kamo to. Wa baka ni magkusmod ang naong pagsuroy-suroy ani nga tos mga balay gahapon no. Labi nagdi dawaton, labi nagwagi ihog kahon sus. Ay kamo sa suroyon diha sa apostolis panghug sa mo ng kahon no kay muro taw na ilang kalipay do mo na og naa ka sagod naa kas buutan naa kas maayo nga partido kinahanglan ka ng imong kamaayo di gid na masapawan sa kangilad sa imong kontra. O na si Jesus bisag nasayod siya nga ang kuyog niya nga si Judas wa na gyud giyawaan na gyud gisudlan na gisiyawa ang una-una. Si Jesus nga nasayod niini wa gyud magpadala. Gigamit gid niya ang gugmang way sukod. Nya karon giyon sa man niya paggamit ang gugmang way sukod. Iyang gitugutan si Judas nga mubuhat dayon sa iyang gustong buhaton. Niingon din siya, sige, buhata dayon ang imong gustong buhaton. Pagkanindutan, no? Wa gud kahibaw ang mga kaning ang nanambong bawa sila kibaw. Nganong gisulti man tong Hesus? Pero kita pa o kita pa to. Sa may mo isulti. Kanang nahibaw jud ka ba para sa imong anak, nahibaw jud ka nga ni suyop rin na dito. Nya nangayo nimong kwarta. Ang sabi mo isulti. Ha? Nagtuo kag wa ko masayod unsaon nimo paggamit ning kwarta, project pa kadiha.
Sa kutay project, imo man yung gisuyop, na ebidensya ay, kasabaan na maayo. Pero si Jesus, so sige, buhata na yun. Sa unang pagbasa, niingon diri nga sa tingingong propeta Isaías, gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan, gihatagan ako niya sa akong ngalan, gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada, gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot, gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong, ug gitaguan ako niya diha sa iyang sudlanan og pana. Mao ni ang description sa Ginoo sa iyang Mesiyas, hait nga mga pulong, kana kunong pulong bitaw sa yawanong pulong ba, kanang yawanong pulong matud pas mga psychologists, kana ba mga negative words musira kuno na sa aning hunahuna og sa kasing-kasing sa imong gisultihan. Kamo mga ginikanan, kanang mga saba mos yung anak niya pari, mga saba sa mga sakristan o kaning mga personnel, musira dahil ng ilang utok, pasabot, bisag unsay imong isulti, muna na giingon nga, so dire, lapos dire, gipalapos las pikas dunggan, muna pasabot ana, nga idiomatic expression, basta magsige ganig sulti o bati, kana mga negative words, igo ra nang muso dire, nya lapos dire, din ana niya entertinon, din na muso dire sa hunahuna o sa kasing-kasing, nga naman, automatic na defense mechanism na sa tao or gitawag pag coping mechanism. Mas stress man kag imong ibutang dire, automatic na mo sira mo na magpitok-pitok lang ng mata. Magtutok na nimo kasi kag sulti pero wa na gina mo sud. Sige na nagtutok nimo ana. Nya mahadlok man amo lakaw, magsige man nag-ingon siya una-una. Nusa ka ni mahumang bangbuang sigyaw-yaw din. Sigyaw-yaw sigyaw balik-balik ko, balik-balik ko. Ana sila. Iguman ni mong sulti, lakaw din na wa ginay nakarga des utok. Unsa may musod nga murag mudot gyud kanang moabot sa kasing-kasing ba ang positive words, mga beautiful words. Tanawa o kanang imong anak nga nagsigig suyop nya ing na dong maging sino ka man, I love you very much. Nawa di ba muto din ang luha na kagot pangipon na. Ikaw ma dako jud kay kog kadaot nga nabuhat ninyo. Sige lang jud kog suyop bisag buutan kayo mo. Ana hilak-hilak rin na, agas na luha na madutlan mo na, pero musuyo, pragyapon nagbalik. Anya, og sigihan gina ni mong higugma, sigihan gina ni mong dawat, kung sa may sunod. Moabot yung panahon na muundang nagsuyop. Kaya nga naman, ning tubo naman ang gitawag na to og natanom ba, natanom. Kanang itanom ni imong unahuna ha. Natanuman ang imong pulong kay nakaduot man, kay positive man. Kana imong bana o mga bit or imong asawa mga bit. Sige rago nag-ingon, maging sino ka man, mamahalin kita. Bisan pag imong buhaton ang tanang sala nining kalibutana, you can always count on me. Sige, nagsulti. Nawa, di ba, dangtan ng mga napo katuig, madutlan gina. Kana bitang mangga, kung imo nang itano, mga napo, 15 katuig mo na una ka makapupo, kanang bayabas, pila ka buwan or pila ka tuig, una na mamunga, gikas imong pagtanom. Kana, di sa to pa, ayaw pagdali-dali, itanom lang. Ang importante nga, ang imong pulong, matanom. O tanawas Judas, di nilakaw. Pero natanong to siyang una-una, tanawa pag-abot ng kasakit ni Jesus, naghikog si Judas naghikog. Tanawa tong positive nga word ni Jesus, katong lansang siya sa cross, di ba niingon siya, amahan ko, pasaylua sila, kay wa masayod silang gibuhat. Nakabati atong mga tao, nga sigun pas atong passion nga gibasa atong Domingo, the Passion of Jesus, pagkamatay gyud ni Jesus,
nang lakaw ang mga tao nga nagpamukpok sa ilang mga dughan. Sa ato pa, nadutlan. Ambot ka nirong akong pagwali, nadutlan ba mo ani? Kadotlan. Mulakaw baka mo mamukpok sa inyong dughan o magsigil ra mo ingon, mao man gina siya, mao man gina iya. Nasad, kabit na sad, pasayloon na sad, ayo ra patio na na. Mao man gina siya. Ana ba? Pero di ay basin pa di ay og nadutlan. Pag-abot bitaw na ako dito sa akong girekoleksyonan gahapon, tibok adlaw man ko duha man to ka rekoleksyon at tanawa akong tingog. Sunang ka straight kag yaw-yaw do ka oras kapin way hunungay. Ana punan pag yung lain na sang do ka oras, upat ka oras yaw-yaw. Ani nya kani may pagkatiguang na tao kailan ta to bag-o pa kay bisan pag 7 ka oras straight on adi gyud ma daot dire. Daot na kutom na lang kinis pangulikta unta di na kita yaw-yaw no. Pero naa man ginakinhanglan. Sus, layat-layat gid sila kanang kirig-kirig gid ba. Kita na jud kong pader. Nako kani sila klaro kay ni nadutlan ni sa akong wali. Okay, go pa madutli. Makuan nga ka, ma-excited ka kakawang kakita. Okay, magsige pag yun, kita na dyan ko personal. Magsige pagtutok sa kong naong. Kay, moro dyan ilang giklaro ba, buhi, bagyo gani. Ana raman ginin ako makita sa cellphone, ana raman ako makita sa TV, ani raman is YouTube na ako makita, buhi, bagyo gani. Sige, ana. Sige, pagparahig-parahig na ako. Dindot talaga paminaw. Nako na, dutlan na mo diya. Oy, og madutlan ka, na mupilit ka. Murag ka ng udyong sa pana, inigtira nimo, taro yung ng pana dito. Yan naaman na murag uhas, inigkuha nimo, manunot na kanlat pa, makanlat na igana ba. Dako kay samad. O na unsa may makapadot ngadto sa kasing-kasing, gipakita ni Hesus nga gugma gidi ay. Nya ang gugma dili mo babag sa buhaton sa iyang gihigugma, mo tolerate bisan pa man sa iyang pagtugot sa buhaton sa iyang gihigugma, siya maoy mahimong alaot, iya ginang itolerate. Testingin na ninyo sugod karon kutob lang sa Easter Sunday, bisan kutob lang karong Sabado, suhay ninyo dito sa inyong balay, sige hila dyan nag-ingon ang imong kuyog sa balay, I love you. Love you. Labi nagsigihan na ni mong yaw-yaw sa una. I love you. Nawa, di ba? Magsige lingo-lingo na sa yapag naman tingin ni siya. Sama ni kalit na ni siya kausap. Magsige nag-ana. Nya din adyo ka mga saba, ang imong mga anak, magduwa nga to, magsige radyo kag ingon nga, take care ha, take care. Din adyo ka mo badlong, asa na san mo? Pula na rin, asa ka na? Ang anak man kas una, saba ang ikastanan. Karon magsige lang ingon, take care, di ba? Tanawa, kutob karong Sabado, di ba? Inig ka Easter Sunday, makaselebrate yung kag Easter. Makaingon yung ka, lamias akong gibati, nindot kaya akong gibati. Inig humansad sa Easter, yaw-yaw na sagbalik. Kana kung ganahan pa kang muyaw-yaw, kana kung gusto pa ka ibalik to nimong mga yawanon, nimong mga pulong o yawanon nga mga buhat, ganahan mga kaato. Pero may lang sana makatikim-tikim ta, ginagmay muna sa Hesus naghatag niini. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, awitan ko ang imong kaluwasan. Pero mas haom tingaling ingnon, awiton ko ang imong kaluwasan. Kaya di man nimo awitan ang kaluwasan, unsa kanya, unsa nimo pag-awit makadungog din ang kaluwasan, atong awiton ang kaluwasan. Kana ba magsigi kag kana paragod ana atong giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita. Wa nimo awiti ang kaluwasan. Ang manluluwas mo'y atong giawitan pinaagi sa pag-awit sa kaluwasan nga iyang gihatag kanato. So nindot kay awiton ko ang imong kaluwasan. Pasabot magkanta-kanta unta ang atong kasing-kasing
sa kaluwasan sa Ginoo. Kung mukanta na gani na ang tao, unsa man na siya, nalipay, naguol. Nalipay. Ang tao, kung mukanta na gani, nalipay, gid na. Ingka naman say maghilak pa din nga nagkanta, buang na. Ang buang lagi maghilak niya mukanta sad, no? Pero ang tao gyud nga malipayon, mukanta gina. Magtaghoy-taghoy. Ana, og di na siya kamaong mukanta, at least mo-whistle na siya, basta malipayon. Or iyang ihaming, ano niya, sinto na ako kay tono ba? Pero sige na siya kanta-kanta, basta malipayon. Amo na, kung makatagamtam tas kaluwasan nga gikas Ginoo, makaawit kita. Bisan ko kunog ang amang, makalitok. Ang buta, makakita. Basta maghigugmaay. Di ba? Manindog na tang naghigugmaay. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, angay nga mag-ampo kita sa tanang panahon, apan labi na gyud karong panahona, nga atong Ginoo nagpakita sa iyang dakong gugmag kaluoy kanato. Busa uban sa masaligon nga kasing-kasing moingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga Kristiyano sa tanang dapit, magmatinahuron unta sa pulong sa Dios, sulod ni ining balaan nga panahon, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga bisan diin ang mga tao, maningkamot unta pagkabuot sa kalinaw, aron mahimo kining mga adlaw nga tukmang panahon sa Dios nung panabang ug kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang tanan nga nakasala ug nangabugnaw, mubalik unta pag-usab ngadto sa Dios, sulod ni ining panahon sa pagpakighiuli, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga kita mismo makakatun unta sa paghinulsol ug pagbiya sa sala sa tibuok natong mga kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami. Nga mamahimong malampuson ug malinawon ang umaabot nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga mahimong magmalampuson ang Second National Mission Congress karong umaabot Abril 17 hangtod sa 24, 2022, nga mutakop sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson, ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o pinansyal o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom ug maluluyon nga Dios dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay gasapo kanimo tungod sa imong kaayo. Iluwas mo ako gikan sa
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tagda ang mga halad sa imong banay, ug sila nga imong gipaambit sa mga gasa nga balaan, makadawat unta sa kinabuhi nga ilang gisaad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaaw sa kanin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini nabuntog niya ang kamapahitason sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay uban kanila. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan na niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namu, nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
lawas ni Kristo. Amen. Why sukod man ang pagmahal, alang ka na kung ipakita mo ang kamatayon walay gahong sa pagpugnaw niya ng dakong kalayo. Inunuha siya midahon ug sa kamatayon na kabuntong sudungon mo pagmahal alang kanimo ipakita ko halos siya pagahisgutan kay kini sinukod ug mabalinon pakitaon mo na ako sa higpit nga kaayo ug pasabta ako sa pagkamadanihon mo. Una kining kasing-kasing ko sa gugma alang kanimo. Mag-ampo kita. O Dios nga makagagahom tungod sa imong mga sakramento, mabag-o unta ang among mga kusog ug maangko namo ang kinabuhi nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa ang gasa sa pagkamalipayon. Nya mahitabo ra ni siya kung ang atong gamiton mao gyud ang mga pulong sa gugma, dili ang pulong sa mga dautan. Dili kita magpatakod sa mga evil party. Ari kita sa good party nga nias kalibutan. Salamat sa mga nakalipay nato nga namalit padayon sa atong mga slots. As of yesterday, ang halin nato sa SUSBF ning abot na og 7,265 slots. Pakpaka. 735 na lang ka slots ang nahibilin. So para ni sa atong Holy Week nga celebration, sumpay sa atong kaning pista celebration. Nagpadayon sa taron pagpanghatag sa mga bugas nga tag 5 kilo ngadto sa atong mga kaigsuonan. Bisan paggauwan ang atong mga lay ministers, nagsigi sila suroy para panghatod sa bugas. Atong iampo nga maayo lang sa ilang pagpanghatod. Padayon sila tingali karon panghatod. Pa may daghang igahatod diha. Unya ang ato sang dupes atong nahalin as of yesterday para sa ato mga projects niabot na sa 1,596 slots. Pakpakya po. Napay 52,404 slots. Di pa mo mga matay, kapalit pa mo ana. Unya, ato sang iampo ang kalampusan unya sa ato mga kalihukan. Karong gabi, padayon ta sa atong recollection. Ako'y mo, kuan ninyo mo handle ninyo, karon ko'y mo yaw-yaw rong gabi. Unya, naasa tayo pangumpisal. Nya, ini kahuybis,
na atay activity sa yus buntag, tiniblas alas 5 buntag, nya sudna dayon siya sa Via Crucis. So kinsa toy mo apil sa Via Crucis, inig kahuybis alas 6 tas buntag mugikan adto ta mo tuyok padong ngan asam to padong dito kurba ting ito ana ngadto sambag nya balik nga ri. So layo-layo na gina atong tanawon kon buhi pa ba tay balik dire. So, tanawa lang ginyo din sa itong schedule, na dihang schedule, no? O gusto mo mo appeal, na dihang mga kalihukan. Ano? Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.